Hello mga ka-viewers, mayong adlaw sa tanan. Niya na po tayo bagong compost mga ka-viewers. Pasensya lang sa atong boses. Kuani Bisaya version para ni sa mga na-GC sa TikTok o sa Messenger. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel o sa akong Facebook page mga ka-viewers. Testingan taning mo ganta. Pasensya lang sa boses mga viewers. Larga. Sinubanan sa ato ang tanan, si Titok langit ang nahimong dahilan. Ang turya nagkahigala o nagkasuod na, bisan pa man og naglagyuta, apan naghiusa sa mga milder ka din sa ato ang GC. Sinabtanay lang ta og magtiusa, maghapi-hapi adto ta sa GC. Video kung pa pirmi kay dagan dito ato, matabi-tabi ato ang panagway. Ining nag-isip sa mga istorya o topic, napasiya ang nagalabi. Apan usahay sa GC, adunay manggiaway, kay dili pud lagi sila makasabay. Apan bisan mahiog sanay, padayon ang sinabtanay, kay ang GC nato mao'y makahupay sa mga hilder ka din sa ato ang GC. Sinabtanay lang ta og magkiusa, maghapi-hapi adto ta sa GC. Video kung ta pirmi kay daghan ka dito og matabi-tabi ato ang panagway. Pirming nag-isip sa mga istorya o topic, napasiaw o nagalabi. Isa lang ito po sa mga ka-viewers. Adto ta sa GC. Video kung pa pirmi kay daghan pa dito og matabi-tabi ato ang panagway. Ining nag-isip sa mga istorya o topic, napasiya ang nagalabi. Sa mga istorya o topic, napasiya ang nagalabi. Guys, God bless us all. Salamat mga ka-viewers.